guys, majong adlaw ni jong tanan. Welcome back again sa mong channel. I Lexi Vlog. So karong adlaw day guys. Agkaris ag leksian kuhaon na si jahang amahan. Muadto na sila sa hagna magpasulabi. Pasulabi na pagkagbubalitok na tos dagat. Nya mulakaw po koron guys kay ngita kog majuhon. Nga kaplag dari among pamujo. Asa ka mo? Magpasusulabi dari among ang tijan magpuhanotoy. Ngita kog snack be. Mapalit kog bagas be og aduna na bay siya ning ahang gamhanang itiim. Lagi kau. Atom kang papa. Ansar may mong ipapalit na ho. Kanawa Rio. Ha? Rio. Oreo raman di ay Oreo ra. Og Mapalit pag kog vitamins ni Lexian kay talihurot na ang stock ka ni vitamins. Aslum. Di pa sila bigli kog dagat kay manigra na pagka. Negro manggod mo? Nigra. Negro og laki. Magamping kada tubi ha. Kay mag-ipo sa kuda kuan, mag-ipo sa day ko kuan guys, batong. Kay hingapin na tong hatag ni Marianong parang lulabiti nga patula. Ni mapas ati ali nga taga ag batong di pa siya labian pag ipo ron. Be, ag imong porma be, pakita ko barag. 6 year ba jud porma? Oops. Graah. Babay na. Bye-bye. Gaway kiss. Keep watching. Bye-bye. Mami Tere. Bye-bye, Mami Tiri. At sa pag-uyab dito ha? Pakngan ka nang mag-uyab-uyab ka. Uyab-uyab ba pagalit ba? Bata ba manggod ko ma? Bata ka lagi. Mao na, magutid na. Magutid na isu si mong bunag-bunag nga bata ka pa. Di siya magpasulabig. Bubalitok. Lakaw na kinaghuwat ang imuhang daddy. Inahuwata siya batong kay kaplag pa ko. Mara to guys, at tangiran ninyo dyan guys, huwag makauli na ko kay mapusulabi siya pagkulat to lako-lako Candy J. Candy High. Dahil pag isa na, basic pagpa, urok-urok siya dyan, my love. Kung makay kang hinagbo. Habang hinagbuon jatot. Matos ako guys, kay sulabi siya lagi pagkulat. Masig magtagbo, mish apam sa duwero. Katang may apam nga na sila, agaris buhol. Be, amin be. Magto na ko rin siya. Excited. Dari na na, amin. Bubalitok pa ito sa dagat, pasulabi. So, Aliana, ikaw, lablab, Aliana. Ate Aliana. Di na kinanay naghuwat sa balabal. Aloy? Ikaw, gakas na. Oo. Hindi, maambil na to. Basta. Mato na Lexi day. Dakos Candy High guys. Ito naman si Lexi Sagna. Dari sa ako magpasalabig na nabay maajuhon. Hello guys, nauli na day ko. Gikan dadto Candy High. Naghatid po kong nagsabay po ng Lexi pa doong si Lexi Sagna. Dara ko sa Candy High naog. Para po to siyang ipadad ang kwarta para na po siya allowance dadto. Kay wa palagi yung tao trabaho. Diyan pa naragsig po panagat sa kasakay na ng pambot. Diyan ma-internship. Hinuon. Unsa guys? Daday ko gipalit da. Siyempre ha dyan giuna ag vitamins sa ahong anak. Lexian. Vitamins? Palit ko. Sunod na nang aho, unahan siya na nga. Unahan siya na Lexi, dada po'y sanggutot. Bitaw orange. Baw, katyap ba nila? Nagdagkan mag-katyap. Di, katyap? Gipalitan po na sa tatay mangga. Mangga na ganahan. Tatay og si... Kiri. Aw, parang ato tanan. Himsig mo ni manggahan ay na. Bawa na magdi ba ni mo? pa ni Pili? Bawa na magdi ba ni Aslum? Agay, huwag ka mo ni Pili. Ingan magpindirang Aslum. Aw, tamis ko no. Ay nga, huwag pindi ka da. Zadarek. Lapan. Dapoy pan, torta, para kaya na. Ang tangal sa puto. Man, panay.
Dada po ice cream. Awas yung lang. Kay mo ni. Ako mandang. Naku, lagi dang. Mau man ni ganahan tatay lagi po. Ganahan po dari na mo. Uy, kanang magbuha dang. Saradan. Ala. Kung kabala ni Jula pong kuan pa. Labon. Oh, labon init na, labon gahi pa. Kani guys, yung palit ko dari guys da. Ang ipa ko ang tiri, yung patuy hakaw si jahang bilahan kay wala mo da siyo. Bitaw. Ni palit ko dari guys kay para makahigop og sabaw si nanay si tatay kay si nanay kay daghang may bawal lagi kay di mapusanay ko sulabig manok, pahuway sa kun mga karne. Ay, tapos isda da. Bawa ni nay no, bawa kuno ni nay. Mamay ganyan. Ha? Dahil namatay na baka tong nay nanagat siya. Dili ka gilang likudan. Tesa. Tesa. Wala pa nga dyan. Pagkakon mo lang. Naangi palit da. Bao. Si Auntie Pansy mapiningan. Agmamani. Junjun TV. Makana da kay para mo na lami. Lamis tungan tiguwang. Ay kung sabaw ko no. Aga nagsimod na. Itang tangan nagsimod na. Di nga na kami skin tindi lagi. Lupa magisag ko galingon. Ako na tangtanga kay mana di hag. Ganun pa din ng ice cream. Ano to? Isa rin itong gabira ng ice cream. Jaras tatay ice cream gabi eh. Jaras kung tatay ice cream ng gabi eh. Wala ko sa sana lagi. Ikaw sa sari ng bikin. Kuan to diha. Kuan lang. Mahal ko. Handok. Maaf rin na. Patay na. Ang iya ni Mahal. Trip. Mara ni guys. Pamanay. Maputi nakapalit tapos kung kan guys, bagas. Asa ka na puto na hanay. Hala. Ato puto daan. Isal ba asa na to ba isangit? Hay magkanay. Jamara ni ang napalit guys. Kani. Harap ang ipadad aslik si kwarta kay aron ka. Pasulabi pa dyan to kay San Pedro Rabaog. Malaoy po maikal yung mga tinda dito. Daghan day tinda dito ngana. Ug mga ingana. Daghan kayo na may kinawas dagat. Hanan na yung mangga. Libur. Diyan. Ayan na ay. Kani? Diyan ipalit ko kung isa kasakong bugas. Ayun na lang eh, makadawat ang grasya mo. Kung grasya puntas atong kamuyo. Ano ba Bakit naman? masakto? Maat mag... Di may mangga. Rip. Hisuman. Kali may mangga siguro daw. Or mag Bisa ko pa sila kay kong isda kamot. mura jud na nimong isda ganiri. Mga isda kasyan? May laing customer ice cream. Mamali. Dyan. O pwede ha. Ah, murag Murag kita dali magantigo. Sudah din ron. Tapos dyan sa tagbilaran, eskwela. Wow. Haman. Hindi ko lang nasukulit. Kaya na Isang lang siguro. Mupalit ko. Nga to may pwede ko sa stir stab mo. Hindi. Pwede man. Multivitamins pa na. Mupalit ra ko po. Magkubra. Pila na rin propandam. Sana all dahil makubra. 320. Ay, sa'yo kubrandam. Tupad. Pildo? Ano sa? Karong 30. Kubra ba ka ako? Lipat mo ka. Kami wala. Kurapon ko. Kami makubra. Kinahanglan tigmong sa nina, harag. Ito tayo mong Merry Christmas. Buang na, Merry Christmas gusto pa. Naman, kaya buluman. Bastos bagka. Nga, kung palit ang pagka, nga magkuha mo siya. Balihan na maging Merry Christmas. Bawa kamanan na, wag kamanang. Blow? Hmm, Ay, na. huwag ko kamanang blow. Kani nga ng bluhan, ay sabol, libro din. Kasi magdo-dress ko naman. Plain dahil dyan sa blow. Gimingaw na kong liksi, wala mo pabujag. Pilam dit adlaw. Ipaulian ko na sa birthday ng tatay. Kasi papitsar mo. Di gali. Di utso pa man. July 1. Nabatang tayo ron wa ano. Wow. Pagka-adlaw, sakto ko hanap ito ni ka. Kuan, kung sa tulog adlaw. Nailag siguro ko dani. Tapos na, pero wala pa. Ano na ko kataw? Napo na lagi sa buong! Ano gisig ka man Ang na ka na. Magbungan ka na kanya na naman tusok. Mahal na ba ng bawat dang? Naku, pila ka libo. Pila kalibo. Dahil sa naman sa rip. Di kay mampubangsi na may daghang bangsi po di daan ori ano di ani ha. Kung sa man ka nang giasin ninyo. Di asin mo na daan, di katupang gidaan na mas katong natulis mo. Dati ba? Kung nga nagbatlo? Kaan man doon sa puti. Ito mang kuhan. Pero itim di na. Allergy ta. Giraang. Dali nanay, ice cream nay. Ako. Ice Kaya cream. ba yung gila mo lang na eh. Oo ha? Lamon man, nagtago man, mapamay pag Nanay kay bin ka na. Nakaadyan nga, gabi mo niya. Di ba? Ice cream ba nay? Nenay. Arong maintag im, maintan, arong mabugnawa. Pick up na mo yung bahin. Okay, hilis na. Nga ni may angik ko ang liksi vitamins. Hindi ito, vitamins dito. Tung ang gipadadaan. Bago na pag ba na? Stock ra.
Kay kada sweldo na mo palit man ko ma stock ba. Pero ubuhon gihapon Kaya hindi na makasweldo. Aray. Ay, stuck. mao ka jud. Ay, wala. Ang ganda sa maun. Ang Kaya dami wala jud. bawaan. Mga din may bawaan. Ang kasweldo ko nun, ang napay parang de. Daghang salamat tayo ninyo guys kay mamisyo na pagkurong buwan na. Daghang salamat pa nimo dang. Salamat Ginoo. Salamat sa Ginoo. Hindi na ako maginit pasiub na lang. Ag ikaw rin. Wa pa ka bubalito. Pero ko. Balik na. Kaya nag-usa mo na imong agtang. Kano may mong panghiso? Mga miso. Kapag may kuwas din ang bisag may Nga naman na siya smiling man ka dyan. Balik na. Ang kahit mo ka nilabay na pariner. Siya! Dali mo ka lang, oh, this is the house of terrors. Tingnan mo ka no. Tulo siya. Kaya nga. Ganahan ko Jadi Jesus. kuwako Apam. mo. Mga Sir Will. Wow man, kasi magkikulab. Sila, mara ni guys, kaya magpasulabi sa kudari. Hani ka itong bagasa na palit. Lamig mo ko na to. Dalang sa ko. To Ang bismil na kapal na may 2,150. 900. Aw. Wala na. To 150. Ang sabo. Kasi ako itong bismil. Sabi ko, ito na, hindi mo na gold. Maganda naman eh, maka. Tessa. Magrelantas ka naman. Hello guys! Mga data, ako na naman dari. Kaya ito na si Terryverse o si Kurami nagpasulabi dito sa batungan ni Mama Ali kaya sila na pa yung mag-harvest. Mga antanin nyo guys. Gumingaw ng kong liksi. Sa wapan hagi pa da sa hagna si liksi guys. Sa si Janggi. Nag-snack sa amin. Sa Janggi palitas diyang gusto. Diyan pa Janggi palad ang kwarta. Karong na po si Janggi palitan to kay. Palagi trabaho dyan papa, maluoy magulpog ko maghanaan ng liksi nga to dito sagna. Hindi way kwarta. Maluoy ko maghanaan kay ba magpugos kahimtang ni Lola Bits dito nga lisod pud. Dali ra man naman po to si Za guys kaya mo to ipahatid og balik dari rong mga July 1 mo siguro kay July 2 birthday mang tatay. Ang ipabalik og hatod daari kay mingawon ko, wala magpabudad na daari, wala mag-iktin-iktin. Mingawon pud mamingaw mi dari ba kay wala mag-aliwaros. Mara na yung nakuha ng adlaw guys. Na palit ko maadyohon dari. Nakadawat naman po ko grasya guys. Mao na yung napalit. Nakapalit ko sa kasakong bugas. Sudan mo to. Gusto pong tatay nga ice cream o ganing protas. Salamat ninyong tanan guys. Kaya ugwa mo. Di ko makamamiso. Kada buwan. Kaya ugwa mo guys, di ko makamamiso. Daghang salamat din ninyo guys sa mga grasyang inyong gihatag dari namo sa mong pamilya. Labi na namo ni Liksi. Daghan kajong salamat ninyo guys. Ginuunay magbawas sa inyong kamaado dari namo. Pasalamat ko kay nakadawat ko grasya rong buwana. Ndya. Ni-share po ko daris bay. Kada sweldo na mo share ko nga na baka magrasyahan jud pud tag bali-bali. Mamaniaha guys, ug na ko'y madawat nga grasya guys, mo share po ko daris bahay. Mo nang aron mapasulabian patas Ginoo. Daghang salamat din ninyo guys. Salamat pud sa Ginoo nga nakaingani ko nakadawat ko grasya. Salamat ninyo guys. Salamat ninyo tanan. Nda bawo maadyo ba ning bagasa ang napalit dara di Ninga mas nanay nga makununay lami nga bagas. Mga mahal mga bagas ron. Pero lami man gud ning mahalon kay lami man po sa ang kuto-kuto inigton. Na guys, nga nga bagas ang napalit. Tag to 150 ang sako na dinurado. Lami mo gunang bagasa. Mo ang giganahan ba mo ang gipasulbi ag palit. Nanda guys, maura to guys. Daghan kadong salamat ninyong tanan. Sa waysawang pagtanaw sa mo ang YouTube channel, sa mo ang mga video. Daghan kadong salamat ninyong tanan guys. Ginuunay magbawas sa inyong kamaado dari namo. Daghan kadong salamat guys. God bless ninyong tanan. Og amping mo kanunay. Maura na yung vlog guys. God bless ninyong tanan. Bye! At tangin na pa daw ang vlog ug mga adlaw guys. Thank you for watching guys. Bye-bye. I love you ninyong tanan. Amping kanunay.